Anyway, package ka rin. Abot akong buksan. Nabangot ko na yung tanaw kung minsan doon. So excited. Nagipalit na sa akong uyab, guys. It's black. I like black. Excited na ko kung sa forma. Anyway, ako na siyang ganahan. Hindi ako ipagpalit niya. Thanks, babe. Look ko, guys. Yung ano dahil ng forma. Yung ano dahil ni siya. Let's see. Kung ano siya, guys, kanang crazy, ha? Dere, para makita ninyo. Para makita ninyo. Uy, ngit-ngit man. Dere daw. Ano siya, guys, oh? Jumpsuit siya, guys. Ganahan kayo ko. Wala ka nindot sa iyang tela. Nasyay ko ano. See? Nasyay pants. Anya, nasyay kapa-kapa, guys. May hilagwan ng kapa-kapa. Kaya ka nang murakog kuan ba? Murakog queen. Wala, ganahan kayo ko, guys. Akong i-try, ha? Ako siya i-try. Kiki. Love me. Kiki. Hala, kanindot. Nindot kayo siya, guys, oh. Nabaga kayo siya. Ay, kanindot. Akong i-try. Pakit-on pa mo. Ala ni ara siya, guys. Tanay siya. Oh. Tapos maglupad-lupad ko, guys. Nindot kayo. 1, 2. Hala ka, nice. Ganahan yung kog mga unique na mga dress, guys. Baka nang ako ra gyud usa. Tanan! Di ara. Hello, kanindot. Nindot siya, guys. Pangkuan. Pangpalengke ba? Magpalit kag isda. Ano siya? Magpalit kag isda. Mato kag merkado. Yan, ikaw. Mag high heels ka. Halay. Taas ra siya. Ano naman na basta taas kayo ka ba? Chumiyo. Ano ra siya, guys? O, diba? Nice. Guys, maug yun ako ang kuan. Weakness. Mahilig kong mamalit kong mga unique na mga sinina.